Kung kita bitaw igsoon ko diha ni Kristo dili magmatinud-anon sa atong pagpangalagad nganha sa Ginoo kay lagi nagsaligta walay tawong nakakita sa sala nga atong gibuhat dili sila masayod niini. Apan nalimot ta nga kung kita dili magmatinud-anon, dili magmatarong sa atong kaugalingon ug lihim ta mubuhat sa sala. Ang Ginoo gasud-ong kanato galantaw sa atong mga daotang binuhatan ug hinumdumi kini kung kita gali makasala dili tawo ang mosilot kundi ang Dios nga nakakita. Ang silot dili tungod kay dili ka gimahal sa Ginoo. Gidisiplina ka lang sa Ginoo tungod kay ikaw gimahal sa atong Ginoong Hesukristo. Aron ka mapanton, aron ka magbag-o. Kay sama siya sa usa ka amahan nga nagpangga sa usa ka anak. Kung ang iyang anak kabadlungon, makasala iya gining pantunon. Labi na kung siya nahigugma aron kini masubay sa tul-id nga dalan. Muna igsuon ayaw pagpasulabi pagbuhat sa sala kay lagi walay taong nakakita apan hinumdumi galantaw kanunay ang Ginoo gasud-ong sa atong mga binuhatan. Rason kini kung kita magbuhat og daotan, pahamtangan gitag silot nga makalilisang. Usahay hatagan tag bug-at nga problema, usahay hatagan tag bug-at nga balatian aron unta kita magmatngon sa atong mga kamalian. God bless you.